Hi! I'm back! This is another episode. Atong i-try ang Hot Wax. It's a different brand kay last time. I'm so disappointed na ilahang cold wax. Walay effect. Baling epic faila kayo. Wajud siya nag-work. Walay buhok na tangtang. So, at this time, ipataas na kong buhok. Kay last time, I think na-shave ko. So, maybe mo wala siya nakuha sa carnulage ko na-shave. And then, kung sa effective this kuno kay ni siya according to the vlogs that akong gipang tanaw before. So, let's try. So, guys, ang gipalit sa Watson. So, mura dyan akong tuyo kay gipadali ko kay baso niya ko nung dagan na pag kong pamaliton. So, mura dyan na siyang gipalit dito. Na tagpila ni siya. Barato lang ni, I think 99 lang ni siya from Watson. Ang Epilin. So, how do you read this? No, initial hair remover, hairless beauty for your face and body. Okay, so let's open this one. Ato na siyang i-open. Na pala. Okay, na siyang sumiyan. Tanong mo na to. Okay. Open. Nahinirapid siya, no? Oh, shit! Nakulbaan ko last time. Okay. Nag-water na siya. Okay, sakto na rin ganyan. Sakto na siya kay murag. Sobrang na siya kainit. Sakto na enough na ni. So, yung ani din siya. Hi! Sumunin ni siya ang itsura. Humok na. So, ato siyang hulaton. Hantod, mabugnaw kay. Mapaso imuhang kuan. So, before niyo butang ang pulbos, imo sa hugasan siya sabon. Dayon, wash maayo water. Na koy Johnson, pulbo. Laban na ni. No. Mana siya. Ano ito ba? Napuro. Ang ako ba, hindi siya maibot. Ako, isa. Lah, kasakit! Oh my God, kasakit siya. Sakit siya in fairness. Sige. 1, 2, 3. Go! Ouch! Oh my God, nakisakit siya. 1, 2, 3. Go! Ah! Sakit daw. Basta kasakit. Sakit ka ba? Oh, hindi na siya pwede hilinan. Murag sakit siya. Oh my God. Oh my God. Let's get this. Hala ka, dili dyan ma-open pa. Magatigo. Ah! Oh my God. Oh my God. Nakalimutan. Wala effect na uban dun sa mga pinaginayin ako. 1, 2, 3, go. Ouch! Sakit na bay! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Ah! Huluy! Murag na iba ito kung pangalit sa ka. 1, 2, 3, go. Ouch! Oh my God! It hurts! 1, 2, 3, go. Ouch! Wala! Addiction siya. 1, 2, 3, go. Hala, kakadakan. Tanawa. Super effective. Hala, kadik ka to. Tanawa ko kilikili. Itong nagyapon. Naapay nabilin. Ako sila initon usok. Hala ka, naabot dito. Abot siya diris ilalo. Nitolo. Okay. Let's continue. Laylay, uy. Wala ra bugod na ko nagbutangan diri, uy.
Go, laban yun. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Go, laban. Laban. Kablo na ko sa technique. Oh my god, I can do it again. So guys, ano siya. Ano sa akong... Okay, wait. Muna na siya last. So, muna na... Okay na siya guys. Thank you so much for watching. Ay, na-stress ko gamay kay. Kakapoy di ay no? See you.